Hello sa inyong tanan diha sa Pilipinas. Kumusta? It's my first vlog and I want to know kung unsa I want you to know kung unsa among mga kinabuhi diri sa Germany. My life here in Germany. Karon di ay naga process ko para sa madawat na ako gikan sa gobyerno. Kay diri sa Germany, naa siya gitawag nga Kindergeld, Arbeitslosengeld, o daghan mga benefits. Una, kaning Kindergeld para ni siya sa mga mag-asawa nga nay mga anak. So ang mga anak o mag-asawa makadawat og kwarta gikan sa gobyerno. So aron makadawat, daghang requirements nga kinahanglan i-submit. Una, ang konto auszug, gitawag nga konto auszug, bank statement nga kanang unsa ang among mga nagasto, pila among sweldo, o unsay naa sa among ATM, pila ang kwarta nga naa sa among ATM. So karon copy ko nya isubmit na ko through email. So this time tungod sa corona, dili na mo adto sa office, kundi through email na lang. So that's why na ako'y printer nga i-send na ko to my email. Salamat sa tanan.